Si Kristo nabanhaw na. Si Kristo nabuhi o naghatag kanato og kinabuhi. Amen? Amen. Fake news. Fake news ang pagdungog sa mga apostoles sa gisulti ni Marta ngadto kanila, ni Magdalena ngadto kanila nga nawala o wala nila hikap lagi ang lawas ni Jesus. Ila lang gi-accuse in town ang mga babay nga nangadto sa lubnganan sa sa buntag nga mga nagmarites lang. Fake news alang kanila ang kabanhawan ni Jesus. Apan kita sa atong pagsugod ato kinigisyagit, ato kinigimantala, atong gibudlayan ang maong gabi sa iyang kabanhawan. Pero sulod sa atong kasing-kasing, unsa man ang kamatuuran? Fake news ba? O kini siya matuod nga nahitabo gayud diha kang Kristo? Dako nga pangutana mga igsoon nga ikaw ako karon kinahanglan mo usisa sa sukaranan sa atong kasaulugan. Kay dili tanan gyud nga niapil sa kasaulugan kumbinsido 101% sa maong kabanhawan ni Jesus. Ang gusto lang nila nga kining gabhiuna mutanaw og unsa kaanindot sa altar. Magmarites, pinsa man ang mga bubunyagan diha. Unya, ni kuyog sabay sa tama, sa ila lang mga ginikanan og mga amigo og amiga. Pero kung atong lantawon mga igsuon, gikan sa atong pagsugod sa gawas hangtod karon, kining maong kamatuuran gisaysay nato sa nagkadaiyang pamaagi, gisaysay nato sa exalted, bisan intaw giyabag kanta lang Japon, mao kining panahuna nga ang pari entitled nga mukanta, bahalag yabag basta mingaw. Humaniana, ato na pong nadungog diha sa mga pila kabuk pagbasa be. Be. Ha? 5? Short mo. Kadto di ang gibasa ni Padre Primo, di ninyo i-apel. 7 kabuok pagbasa ug nagsaysay kini dili lang sa atong kaluwasan kundili sa atong kahimugsuan isip usa ka kalibutan nga diin diha makita nato ang kamugnaan sa tao o diha sa kamugnaan sa tao kung giunsa nga diha sa panaw sa katawhan naa kanunay ang Ginoo nahiuban. Didto sa Ehipto nga sila giluwas gikan sa mga Ehiptohanon nga nigukod kanila ngadto na sa ilang pagpuyo diha sa yutang sinaad nga matag karon og unya anaa ang kapukanan sa sala apan diha sa maong mga pagbasa sa Old Testament. Nakita nato ang kanindot, ang gisulti ni Propeta Isaias, nga ang saad sa kaluwasan, dili gihatag sa katawhan tungod kay ato kanang katungod. We are not given salvation because we are worthy of it, but rather we are given the salvation out of the mercy, out of the love, out of the compassion of God. And that is the reality. Wa tay kay sa kaluwasan nga ihatag ni Kristo apan kini dihatag sa Ginoo sa iyang kaugalingong kay ug unsa man kana
kabubuton sa Ginoo ang iyang paghatag kanato sa kaluwasan. Dili sa atong pamaagi, kundili sa iyang pamaagi. Dili sa atong plano, kundili sa iyang plano. Nga kining maong plano, nakangangha kanato, diha sa kinatibuk ang kasaulugan sa Paschal Mystery. Sugod atong Thursday, nangangha na kita sa Ginoo nga nanghugas sa tiil sa mga apostoles bisan og kini buluhaton sa usa ka sulugoon, pero siya mismo ang nihimo niini. Dili nato matugkad ang plano nga tungod sa kaayo sa Dios, tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang pag-ayo sa masakiton, tungod sa iyang pagbanhaw sa mga minatay. Gilangsang lang gihapon siya sa krus nga mao ang silot sa usa ka kriminal. How can you decipher, understand the way of God, the plan of God for salvation? Siya lang ang nakatugkad sa maong misteryo nga gipadayag sa iyang anak nga mao si Kristo. Nga sa atong pagsaulog karon sa gabi, sa adlaw, sa pagkabanhaw, usa ka kasaulugan nga mas nakapakurat pa kanatong tanan gikan sa kamatayon nga ordinaryo mga igsuon unta padulong sa pagkaabo ug pagkadugta ug pagkahanaw sa kalibutan. Apan ang misteryo sa gugma sa Dios ni banhaw sa atong Ginoong Hesu Kristo. What a wonderful message that God is giving us tonight. A message of hope. Mao na mga kaigsunan nga makaingon kita as we go as pilgrims of hope, we always cling, we always focus to Christ as the true source of hope. Ang panaw nga wala si Kristo, panaw nga mabaw lamang ang paglaom. Apan ang panaw uban ni Kristo, panaw nga makanunayong malaumon. Kay tungod, matod pa ni San Pablo, kining maong paglaom, gitanom na sa Ginoo sa matag usa ka kasing-kasing kanato, pinaagi sa Espiritu Santo. O kanang maong paglaom, gipadayag karon kanato tanan, nga dakong kangangha, ha? Ing-ani? Wow! Kagrabe! Kanindot, di ko magets, pero akong ma-feel. O kana mga igsuon, di nato magets ang tanan, pero ma-feel nato ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa matag usa ka nato pinagi sa iyang pagkabanhaw. Amen. Mauna nga diha sa imong katapad karon, i-congratulate. Feel mo ba na banhaw si Jesus? Tanawara. Mao lagi na. Mao gina. No? Ako na ning kamot na gyud ko dari. Feel mo ba? Para ma-feel gyud. Unsa game? Feel mo ba? Feel mo ba na banhaw si Jesus? Kana mga igsuon ang atong huptan. Kay kini dili lamang siya huna-huna, dili siya prinsipyo, dili siya ideolohiya. Siya kamatuuran sa kinabuhing way katapusan o dili gayud kana siya mawala o mapapas bisan pa sa katibuk-an o katapusan sa kalibutan. Usa ka bililhong gasa nga gihatag sa Dios kanato
Pinaagi sa atong bunyag nga atong i-renew karon. Pinaagi sa bunyag nga atong makita karon. Kaya atong gibunyagan ta, wag yun tay buot, no? Kaya kag may pamanta, karon inyo nang makita, inyo nang mabati, mauday ni ang bunyag nako. No? Sus, kanindot man di ay sa akong bunyag. Kay diha nato kining tanang gasa sa kabanhawan ni Jesus, atong unang mabati nga gitanom sa atong matag usa ka kasing-kasing sa pagtuo nga atong nahuptan diha kaniya. Pero kinimpana ko sa pagtuo mga igsuon, kaanindot nga diha sa ebanghelyo mas mapalawom pa nato karon. Tungod kay ginaingon nato, the mystery of God's love is unfathomable. We continue to journey with this mystery, with His love, day by day, that Jesus is trying to unfold this love to us. The mystery continues to unfold now. Wala matapos sa iyang pagkabanhaw. Wala matapos sa nabati nato sa ebanghelyo. Kay mismo si Marta o ang mga babay, si Pedro nga nidagan o dilili, wa kasabot. Ang ila lang nasabtan, wa na siya sa lubnganan. Unya, mabati nato sa mga istorya o sa mga pagsaysay sa umaabot nga Easter. Unsa di ay pasabot niadtong empty tomb. It is not only empty, but it becomes empty of death, but full of life. Pero wala nila na nasabtan. Ang ila lang, kangangha, nawala ang lawas ni Jesus. Ikaw, ningangha ba ka sa kamaturan sa pagtuo nga gipadayag sa Ginoo kanimo? Ningangha ba ka sa misteryo sa imong pagtuo? Unang huyab na lang ka, ay, kanusa pamanta ka uli nini. Ano man? Because for us, sometimes, we are detached from the reality of God's love and God's mercy nga usahay maglisod ta og reach out sa paglaom nga gihatag sa Ginoo kanato. Busa, hinaut unta mga igsuon, nga kining gabi una, mahimong bag-ong gabi sa mapadayuno nato nga panaw uban sa paglaom diha kang Kristo. Kay daghan pang iyagyag, daghan pang ipabati, daghan pang i-deliver si Kristo diha sa iyang misteryo sa pagtuo, misteryo sa gugma, misteryo sa kaluoy nga iyang kanunay gipadangat karon. Let us make this night a moment of being attached to Christ. That as He unfolds this mystery in our lives, especially this Jubilee year, this will be a moment for us to be awakened more to a living, dynamic relationship with our God that is always challenging us as His disciples to go and continue to preach, to deliver, to proclaim the good news of His resurrection. Kay mga igsuon, wala maundang ang kasaysayan, ang istorya sa kabanhawan ni Jesus. Nga gusto niya nga ikaw mubati usab niini. Nga at the end of our lives, we have a story to tell. A story of resurrection of Jesus in me. A story that we can tell the next generation. This is how Jesus loves me.
This is how Jesus is born again in my life. This is how Jesus becomes the source of my life. This is how Jesus becomes an inspiration of everlasting life. A beautiful story that you now have heard from the readings. But these readings will just ignite your heart to see also the story of Jesus' way of revealing or revealing His love and mercy to you. Hinaot, mga igsoon, nining maong gabi, mahimo gyud unta nga bulawanong gabi, tungod kay pinaagi niini, nakakita kita sa mga bidlisiw sa paglaom, sa makanunayon nga gugma, makanunayon nga kaluoy, makanunayon nga pagpanaw sa Ginoo uban kanato. Amen.